Santos. So dako ang kalipay sa ato karon nga simbahan. Ang ato nga kalendaryo, ang ato nga adlaw ay 365 days. So sa kadaghan nga mga santos, so milyon na siguro ang santos sa ato nga simbahang Katoliko ay di kita kasilibra adlaw-adlaw ay fiesta, no. So sa ulog na sa usa ka adlaw, no, November 1, kapistahan sa tanan nga mga balaan nga mga santos. So gitawag sa Espanyol nga Todos los Santos. So tanan gyud nga mga santos. So karon ay dako ang kumbira karon sa langit, malipay ko San Pedro karon ang mga apostoles nga daghan nga mga tao nga mga tinuod ni Kristo ay nahimo nga mga santos karon dito sa langit. Kasi Kristo mismo nga sa iyang pagsangyo sa maayong balita, sa iyang mga sambingay, iyang ginapakita ang imahen sa gingharian sa Dios sa ang langit nga kanunay na ay kumbira walay walay katapusan nga kalipay didto, walay katapusang kinabuhi sa tanang mga tawo nga nagato kang Kristo. Sumayso kang Kristo, kinsa man ang mga santos, kinsa man na sila. Una, sila na yung mga tao, no, sama nato. So sila ay natao diri sa kalibutan, nagpuyo og namatay. Pero sa ilang pagpuyo diri sa kalibutan, ay sila ay nagtuo, naglaom og naghigugma sa ato nga Ginoo. So unsa man nato unsa atong buhaton kita ay masantos. Una, magigsoon kang Kristo. Pagbunyag ka nato, santos na ta, balaan na ta pagbunyag ka nato. Kaya nga naman, kaya gipapas matong sala nga panulundon. So, pagdawat ang unang sakramento, ang bunyag, santos na ta, balaan na ta, limpyo na ta. Pero sa atong pagbuhay sa kalibutan, yun nga, makasala man kita, makaya mo kita dili maayo. So, naa ang mga sakramento, no, gihatag sa Ginoo kanato, nga gipaambit sa ato nga simbahan. So, nadawat na to ang sakramento sa bunyag. So, nalimpyuhan kita. So, dayon ay ato pagadawaton sunod ang sakramento sa kumpirma. Nga kita ay malig-on, madawat nato ang mga gasa sa Espiritu Santo. Pero kita ay makasala man kita. Di kita makalahutas sa paghimog maayo diri sa kalibutan. So, naa ang sakramento sa kumpisal. So, kita ay nagkumpisal, magkitagpasalo sa Ginoo, magbasol kita sa atong mga sala. Mubalik na pod, no? Ang putli na itong kasing-kasing o gatong maayong panghuna-una o kita ay makahimo, makapadayon og maayo diri sa kalibutan o kita ay magampo adlaw-adlaw ug dayon ay magsimba kada Domingo ug madawat nato ang lawas ug dugo ni Kristo. So sa atong pagsimba kada Domingo, ang adlaw-adlaw gisimba, sa atong pagsimba kada Domingo ato nga pamalandungan ang pulong sa Ginoo unsa man ang plano sa Dios atong kinabuhi, unsa man ang gusto ipabuhat kanato. Og labaw sa tanan ay madawat nato iya nga lawas og dugo nga magalig-on og maghatag ka baskog sa atong nga kalag. So sa atong pagdawat sa lawas og dugo ni Kristo ay masantos ta, makahimo kita og maayo, makapadayon kita sa misyon, no, ni Kristo. Og dayon ang ato gyud nga bukasyon, no, sa atong pagdawat sa mga sakramento ginapasabot sa o ginapaambit ng simbahan, ang bukasyon natong tanan ay holiness. Kitawag kita sa Ginoo nga kita ay masantos. So ang All Saints Day karon atong ginasaulog, Todos los Santos, pahinumdum ka nato ang ato nga tumong sa atong kinabuhi diri sa kalibutan o sa ato nga pagsunod kang Kristo nga kita ay masantos, mabalaan kita. So naa na ang mga sakramento nga gihatag sa Ginoo kanato nga makatabang kanato nga kita ay magiyahan nga masantos kita. Subot kita nga maghimog maayo, no, adlaw-adlaw makapadayon kita sa mission ni Kristo. Oh, of course kay balo man kita nga naay tatlo nga bukasyon, no, ang pagkapari, pagkamadre, pagkareliyoso, misyonero o sa pagminyo o ang pagiging single, no, nga. So ito mga pamaagi na siya kita ay masantos. Nga nang magpare, magpadre man ka, magreliyoso, misyonero man ka, kay buot man ka masantos. Nga nang magminyo man ka,
para ikaw ay masantos sab. Ngano nga ikaw ay di ka magminyo, ngano di ka man ka magpari, single man ka, para ikaw sab ay masantos. So kita tanan ay nagatubag no sa tawag sa Ginoo, kada usa kanato ay naay bukasyon. Ang atong bukasyon nga kita ay masantos. So daghang mga tatlong pamaaging kita ay masantos. So tanan kita nga mga pari, mga relihiyoso ug misyonero ay gitawag nga masantos kita, maging balaan. O kamupod nga mga managtiayon banaw og asawa. Gitawpos kamo sa Ginoo nga kamo ay masantos o kamo pa nga wala magminyo, nga single mo, wala mo kamo pare, madre. Gitawag kamo sa Ginoo nga kamo ay masantos nga mabalaan. O kita tanan ay gatubag sa tawag sa Ginoo. Kini ang atong pangandoy adlaw-adlaw nga kita ay makalahutay sa itong pagsunod kang Kristo. So, ikaduha, kinsa may itong mga santos. Una, ko sila yung mga tao. Ikaduha, sila na ay mga amigo, amiga, mga higala no, ni Kristo. Sila na ay mga Kristiyanos. So, sa tanan nga mga pagsulay diri sa kalibutan, sa tanan nga mga pag-antos, mga kaagi nila, mga kalisod, mga kalisdanan, sila na ay mga tao nga nakasala. Nakahiwas lang dili maayo sa kalibutan, pero sila ay nagginulsol, sila ay nagbaso silang mga sala, ug sila ay nagpadayon sa ilang pagsunod kang Kristo. Ang uban kanila ay namatay tungod silang pagtuo, pagigugma, naula, giula nila ilang dugo alang kang Kristo, gipatay sila tungod silang gugma, pagtuo kang Kristo. So sila tumong igsoon nga mga amigong amiga ni Kristo. O ikatulo ay sila na ay mga anak sa Dios. So kita tanan ay anak sa Dios, gitawag kita nga mahimo nga mabalaan. Og maigsoon kang Kristo, sila karon ay didto na sa langit. So gapasabot na nga ang atong final destination sa atong pagkatawo diri sa kalibutan, sa atong pagpuyo sa kalibutan, mamatay kita, ang atong final destination is langit. So tanan kita ay magampo gyud no sa atong kaluwasan. So ngano nadawat man nato ang mga sakramento. Itong mga sakramento ay makatabang kanato nga kita ay mapalangit buot kita nga makasulod sa langit no sahay nga pangutan-on no, mga magsimba, may makatapad ka, mga tanon ng mga tao, buot ka mga maagto sa langit, do you want to go to heaven? Yes, Father, no? So tanawang nawong siya mo katapad kung mapalangit ba na siya, no? Usahay ay mangingon na padang apiki, Father, pag di para mapalangit, Father, no? So ganun nadako tong hagit para kanato, no? Nga kita gihimo kitag maayo diri sa kalibutan, pero usahay mapakyas ta, nakahimo kita og dautan, no? Diri sa kalibutan dili maayo tong isig tawo. So pero nga atong pag-ampo adlaw-adlaw makatabang kanato na atong pagsimba kada Domingo, makatabang kanato o pagdawat sa mga sakramento, makatabang kanato na nga kita ay makasulod sa langit. So that's why ang mga santos, mga balaang mga tao, todos los santos karon ay didto sila karon sa langit. Kay that's our final destination nga makasulod kita sa langit. So mag-igsoon kang Kristo sa atong pagsaulo karon sa solemnidad sa kapistasan ng mga santos, ginapahinumduman kita nga atong bukasyon, our universal call is holiness, nga masantos kita. So asa man na magsugod nga kita ay masantos diri sa kalibutan, nga dili na nga santos kita kay dito kita sa langit, nagsugod na diri sa kalibutan sa atong pag-adlaw-adlaw nga pagsunod kang Kristo. Ordinary situations sa atong kinabuhi nga kita ay makahimo og maayo mapadayon nato ang mission ni Kristo. Og dayon ang atong final destination is heaven and communion, no? Communion with the saints. Ito sa atong pagpaday sa atong pagtuo sa kambitan sa mga santos, no? So kauban nato sila, no, nga atong mga santos ito sila na ay nagaampo kanato. So that's why ang atong mga parokya, atong mga barrio chapel, may mga santos na, no, sila na atong mga modelo sa atong pagsunod kang Kristo, silang paglaom, pagtuo, pagiguma sa atong Ginoong Hesukristo. So sila na ay kanunay nga nagaampo, so that's why daghang debosyon sa mga santos nga nagaytabang nila. So pasalamatan atong mga santos nga sila kanunay ay nagaampo kanto, nagatabang kanato nga kita ay makasulod sa langit o madawa na to ang kinabuhing dayo no ang kaluwasan nga makauban na to si Kristo didto sa langit.